ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maigsuon naa nata sa Lunes sa ikaduhang semana sa Paskos Pagkabanhaw. Padayon tang mag-ampo dinhi sa tanan atong mga panginahanglan, ilabi na gyud ang pagpunong na unta pagkasulbad ni ining pandemic na kalibutanon nga itawag nato COVID-19. Iampo nato ang mga naapektuhan, iampo nato ang mga frontliners ni ining maong gubat batok sa virus nga kalibutanon. Nya ika-5 usabro natong adlaw sa atong nobinaryo para sa kapistahan ni San Vicente Ferrer. Atong ipangamuyo pinaagi ni San Vicente ang atong mga problema karon na daghan kayog niabot tungod aning coronavirus. Sayod tang ang gahom sa Ginoo way sukod o pinaagi usab sa pangama sa atong santo nga wasay sukod nga mutabang nato, malaumon kita nga masulbad raning tanan. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug tunhay nga Dios, nangahas kami paghingalan kanimo nga Amahan. Hingpita sa among kasing-kasing ang espiritu sa among pagkasinagop nga mga anak, aron mahimo kami nga takos sa pagsulod sa langit nga mao ang among kabilin nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dias kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa dihang gibuhian na sila, si Pedro ug si Juan, namalik sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa mga kadagpuan sa mga pari ug sa mga kadagpuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan pag-ampo sa Dios, miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Pinaagi sa Espiritu Santo, misulti ka sa imong amahan nga si David, nga imong sulubuon sa iyang pag-ingon. Nganong nasuko man ang dili Hudiyo, ug nganong naglaraw man ang katawhan ug mga butang nga walay kapuslanan. Nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Sapagkat tinuod niining maong syudad, si Herodes ug si Poncio Pilato nakighiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugon nga imong gihimong Mesiyas. Apan pinaagi niini, ila hinuong gibuhat ang tanan nga imo nang gilaraw nga mahitabo pinaagi sa imong gahom o pagbuot. O karon Ginoo, tan-awa kining mga panghulga nga ilang gibuhat o kaming imong mga sulugoon, hatagig kaisog pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo o itugot nga mahimo unta ang mga butang katingalahan o mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Human sila mag-ampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman,
ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kahadlok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Nganong napungot man ang mga nasod ug ang katawhan misulti ug binuang, ang mga hari sa kalibutan mialsa ug ang mga kadagkuan nagakasabot batok sa Ginoo ug batok sa iyang gidihugan. Lugtion ta ang ilang mga talikala ug isalikway ta ang ilang mga gapos halayo kanato. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Siya nga naglingkod sa trono sa langit nagakatawa, ang Ginoo nang yamid kanila. Unya diha sa kapungot misulti siya kanila. Nalisang sila kaniya diha sa iyang kalagot. Nagbutang ako sa akong hari didto sa Sion, ang akong balaang bukid. Isangyaw ko ang kasubuan sa Ginoo. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kanako, ikaw ang akong anak. Karong adlaw gianak ko ikaw. Pangayo kanako ug akong ihatag kanimo ang mga nasud nga kabilin ug kinatumyan sa yuta nga imong katigayunan. Manduan mo sila sa bunal nga puthaw, imo silang bukon, ingog kulon nga yuta. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of Lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Ngayon ikaw, O May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, Rabay, nasayod kami na ikaw usa ka magtutudlo na pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unsaon man pagkatao pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na, nangutana si Nicodemo. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatao pag-usab. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kon mataw siya pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakataw kamo pag-usab. Ang hangin mohuros bisan asa kini buot mo padulong. Madungog mo ang paghuros niini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong.
Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon, ang main topic karon sa atong ebanghelyo mao ang pagpakatao pag-usab. Nya sikat dinhi si Nicodemo kay siya man maoy giistoryahan ni Jesus niini. Si Nicodemo usa ka pangulos katilingban sa mga Pariseo. Ang mga Pariseo hapitan na nila naningkamot sa pagtumba sa dungog ni Jesus, pagguba sa image ni Jesus. Pero si Nicodemo misikreto siya adto usa ka gabi ni ana kay para di sad siya makit-an sa iya mga kauban. Niya gisultihan siya ni Jesus nga mataw pag-usab. So ni ay daghan nga mga pagtulunan unsaon nga mataw ta pag-usab. Sa in English, born again. No, na nagigamit nis mga born again aron pagsuporta sa ilang claim nga sila mao ang tinuod nga katilingban sa Ginoo. Pero dili ni mao ang gitawag nato og pagkatao pag-usab or born again. Sa atong unang pagbasa, modelo ni siya sa born again. Unsa may gibati sa mga apostoles, sa dihang gisugda na sila og lotos, gipreso na si Pedro ug si Juan, niya gipalatos, niya gibuhian. Pagsulti niya sa ilang mga kauban nga giwarninga na sila sa mga pangulo sa mga Hudiyo, niya katurbang warninga ang premyo ato kung ilang supakon, ang punishment ay maog yun ang kamatayon. Sumura sa to siya og warning sa COVID-19 nga sige ron, gawas. Sige ron, ayaw pag social distancing. Sige ron, pag ayaw pag mask. Di ba? Patyon gyud tika. Kanang inana nga warning ba? Mauto sila. Giingnan sila, ayaw na mo pag sangyaw sa ngalan ni Jesus. Ayaw na mo pag sigig lakaw-lakaw nga magsangyaw sa pulong ni Jesus. Inyo ganinang buhaton, ay lang gid mo pagmahay. Kay kami, amo na ba itong gipatay ang inyong leader, niya karon inyong isangyaw-sangyaw, musunod yun mo ato. O di ba? Mao na siya ang warning. Unsa man na siya? Nindot na nga warning o makalipay na o makagool. Sige pa mo ron, pag misa pa mo ron diha. Di ba? Patay gid mo. Unsa man na? Makagool na o makalipay? Aw ka mo malipay tingali mo og nasuko mo sa pari kay di na mo kakita sa naong sa pari. Pero ang pari guuloy kay asa na tagkolekta ni. Unya ang mga tao sad nga gusto kayo misa, gusto mo kalawat, maguol sad. Nakaron, mao man ni ang atong gitawag og daan nga pagkatao. Kana bang maguol ta, mahadlok ta, kung naay mga hulga sa atong kinabuhi. Mao na siya ang old person. Karon, unsa man ang new person? Unsay gibuhat sa mga apostoles, naghiusa sila pag-ampo sa Ginoo ug ilang gidawat nga sila way mahimo kun way Ginoo, gitugyan nila tanan ngadto sa Ginoo ug miingon sila nga sama sa imong pagdiktar ni Hari David, diktari lang pud mi unsay among buhaton. Nya pag human nilang ampo ato, unsa may nahitabo? Ang ilang lugar nga giampuan miuyog, milinog ba? Nga napuno dayon sila sa Espiritu Santo o matod pa dinhi og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og nagwali sa mensahe sa Dios sa walay kukahadlok. So kani diay mataw pag-usab, dili na mahadlok nga muwali sa pulong sa Dios, dili na mahadlok nga mosunod sa Ginoo bisan pag warningan nga mga matay. Mao na ang nahitabo sa atong unang duha ka mga santos dinhi sa Pilipinas, si San Lorenzo Ruiz o si San Pedro Calungsod. Ni padayon sila, patay yun. Mao na siya. Pero ninduta nang mamatay tag dita mahadlok no? Kamoron hadlok na mos corona no? Hadlok dili. Hadlok ay ako gani ron pagkabuntag nga murag na ako'y gamay
Sipon ako, patay ni, corona na ni. Ano bang, kulbaan na yung tawa? Pasabot na, naapakas imong old self. Old self pa na nimo. Wa pa ka matao pag-usab. Kining pagpakatao pag-usab, mga igsoon, gisugda ni siya, pinaagi sa atong bunyag. Kay matod pa ni Kristo, matao kita sa tubig o sa Espiritu Santo. Kanus-an na nahitabo ang tubig o Espiritu Santo sa sakramento sa bunyag. Pero sama sad sa atong normal nga mga commitments kinabuhi, kinahanglan dunay renewal sa atong pagka-bagong tao. Pareha ko na ng sakyanan. Ang sakyanan ba, kinahanglan i-overhaul. Doon na panahon nga muhupas na ng iyang kamaayo. Muna, kinis ang atong commitment, isip mga anak sa Dios, kinahanglan bag-ohon, hangtod yun ta sa kamatayon. Magsige tagbag-o sa atong pagka-anak sa Dios. Nakaroon, nung saan man pagbag-o, matod pa ni Jesus, kinahanglan nga musunod ta sama sa kanang hangin ba? Ang hangin kuno muhuro siya bisan asa pa doong, pero di ta kakita niya. Pero ang kanang kuan, kanang mga dahon sa kahoy, mailhan nato kanay hangin kay kuan man, kanang musunod man siya kung asa ang huyop sa hangin. So ang Espiritu Santo mura ni siya hangin. Nya dadon ta niya bisan asa ta padong. Mao na nga kung gusto ganitang musunod sa Espiritu Santo, dili kita maghimo og atong kaugalingon nga kanang standards. Mao na ang mga apostoles giingnan man sila sa Espiritu Santo, ala ay mong kadlok dia pagwali mo, pagwali. Nagwali sila, wa mahadlok kay nga naman nasayod sila nga dia uban kanako ang Espiritu Santo. Niya sa diha na sila sa bakbak sa kamatayon. Kadiyang gipangpatay na sila. Wa gihapon tandog ang ilang kalinaw o kalipay. Kaya nga naman, nisalig sila nga bisan ang kamatayon, mahimong maayong sinugdanan sa bag-ong kinabuhi. Gitawag nato na og pagkabanhaw. Mao na, kinibitang atong tubag sa Salmo. Kaya ba, hinumdum pa mo tubag na to Salmo? O pa mo mga tuog diha? Kung sa man to'y tubag na to? Wa na. Bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Bulahan ang nagasalig sa Ginoo. Dili na ta mosalig anang alkohol, di ta mosalig anang mas, di ta mosalig ani niyang atong enhanced community quarantine. Di ta mosalig anang mga tambal, kanang mga doctors, mga scientists, mga vaccines. Di gay ta mosalig anang amelioration, kanang nang ipanghatag ng mga bugas kay manag-away lang tamdugay ana. Magpanik baing na lang hinoon ta ana. Di ta mosalig diha. Ang ato ding saligan mao ang Ginoo. Kana bang moingon ta kun way Ginoo, way kapuslanan ng alkohol, pero naay Ginoo, kining alkohol makaayo ni. Kung way Ginoo, way kapuslanan ning mga tambal, pero naay Ginoo, mapuslano ning mga tambala. Kung way Ginoo, way kapuslanan ning paningkamot sa atong gobyerno nga mahurot na ning atong tanang kwarta aron lang paghatag aning amelioration, mag-away ra ta ani. Pero naay Ginoo maghigugmaay tang tanan, kining amelioration bisag 5,000, bisag 2,000, mapuslanon kaayo ni. Bisan kining usa ka kilong bugas, kining 3 ka kilong bugas, o kaha kining usa ka sakong bugas, o kini bakang 10,000 ka sakong bugas, wa ni kapuslanan kun way Ginoo ang kasing-kasing sa mudawat ani, magyaw-yaw ra gyapon. Pero naay Ginoo, bisan usa ka hakop nga bugas, usa na kadako kayong kalipay natong tanan. Di ba? Mao na siya na tao pag-usab. Bulahan yun ang nagsalig sa Ginoo. Kaya ang Ginoo raman sa Ginoo may makasulbad aning tanan. Karon ay tan-aw ko sa YouTube na nag-away na o na nagpasapasa na ang mga dagkong nasod karon. Kay na-predicted naman ining coronavirus, gisigihan naman ining istorya sa mga doctors o mga scientists way back 2014 pa 2015. Sige naman silang istorya ani. Ila naman ining hisgutan kini maong outbreak nga mahitabo ni mga tuiga. 2020, 2021. 2015 pa. Karon ga pasapasa sila.
Ngano kunong nadayon nga unta na predicted naman. Doon na kuno'y mga conspiracy, doon na kuno'y mga violation. Tungod kay way Ginoo. Naka-anticipate na ta, pero way Ginoo, utok ray gipagawas, kwarta ray gigamit, mao ning nahitabo gyud ang outbreak. Kay kung nagpag-guide patas Espiritu Santo, nagpatudlo patas Espiritu Santo, sama sa gibuhat ni San Vicente Ferrer, na kanunay gigiyahan sa Espiritu Santo, ang gahom sa Ginoo kusog kay diha niya, maunang daghan kaayong kaayuhan ang iyang nahatag. Daghang milagro ang nahitabo. Dili lang ni kay San Vicente Ferrer, gikan pagid ni sa kinabuhi ni Jesus ngadtos mga apostoles hangtod karon sa atong mga saintly people. Muna kung gusto ta mamilagruhan patas Ginoo, niya masulbad din coronavirus, musalig tas Ginoo. Magpasugo tas Ginoo. Kamuro sa inyong balay, kamo mga ginikanan, wa gyud mo suguas Ginoo nga magsigig yaw-yaw anang inyong mga anak. Wa gyud mangingon ang Ginoo, kasab-i na, yaw-yawi na, kusia na, hapak ka na, latusa na, higugmaa. Kamu sa mga bana, wa gyud mo suguan nga siging hapyod anang manok, sig hapyod anang manok or siging duwa anang tungit. Ang sugo sa Ginoo, alagari ang inyong pamilya, be responsible husband, sama ka nga si Kristo nagpakamatay simbahan. Mga asawa sad ay sa mong pagsigig yaw-yaw na inyong bana, sigig putak-putak diha kay wa mo suguan na. Ang sugo sa Ginoo, hala, submit ato sa inyong bana, siging sunod sa bana. No, kami sa mga pari, wa sad mi suguan nga ay na lang, di na lang kumisgot among pari. Kamo na lang, no? Ang importante, magpasugo tas Ginoo. Kay naay daghang sugo ang Ginoo nga angay natong sundon kaysa magsigig tag sunod aning atong karaang pagkatao nga hadlukan kaayo. Nga atong sundon ang tao nga bag-o nga naa nay pagtuo, naay paghigugma o pagkamapausanon nga sulugoon sa Dios. Pag-ampo sa katawo o mangluhod ta para sa atong nobina, ikalimang adlaw kang San Vicente Ferrer. Novena ni San Vicente Ferrer, ikalima ka adlaw. Pagampo sa santos nga kahadlok sa Dios. Ginoo nga makagagahom sa natanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan. Maghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagtudlo ka sa manlalabad ko nga si San Vicente Ferrer sa pagwali ug paghukom sa tibuok nga kalibutan. Nagatuman siya sa pagbuot mo sa tumang matinud-anon niya sa pagwali ug daghan uyamot nga mga tawo ang napukan ug napugdaw gayud sa yuta. Nangamuyo ako kanimo Ginoo nga tungod sa mga pahanungdan niining mag-uuna sa imong paghukom, mahimuon ta nga mupatik gayud sa akong kalag ang santos nga kahadlok kanimo, aron dili na ako makaako sa pagpakasala kanimo, ug kung matapos na ang kinabuhi ko diha sa grasya sa pagkawalay sala. Mahimo ako nga usa sa mga pinili sa langit. Amen. Sa hilo, mga muyo kita kang San Vicente Ferrer sa mga kaluoy nga atong gitinguha niining novena. Mga milagros. Sa Britanya, ang usa ka dalaga gihubagan sa tutunlan o sa pila ka adlaw, dili na siya makahimo sa pagtulon sa tubig. Sa huna-huna sa ubang mga tao, patay na siya. Kay nakita naman diha kaniya ang timaan sa tao nga patay na. Ang mga tigulang nga mitambong kaniya, nisaad nga mudangop sila kang San Vicente. Ug tungod sa ilang pagsaad, naayo ang maong masakiton. Sa syudad sa Banyes, ang lawas o sa kababay, gisudlan og mga yawa sulod sa tulo ka tuig. Niining gidugayuna, giubanan pagayud sa mga sakit nga balahak ug pagpanghupong sa tibuok niyang lawas. Gihatod ang maong masakiton sa gilubngan ni San Vicente ug sa paghiabot nila sa ganghaan sa lubong, diha-diha mikagyo ang mga yawa ug naayo siya sa hingpit sa tanan niyang mga sakit. Pagampo sa adlawng tanan,
May kumaon uyamot nga amahan, San Vicente Ferrer, manlalaban ug maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo. Nga tungod sa kaayuhan sa katawhan, nagduwaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa ipangayo ko kanimo niining novena. Nagampo ako kanimo, santos ko, alang sa pag-uswag sa santos namo nga pagtuo, alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos, alang sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga virtudes, alang sa mga kinahanglan ni ining imong lungsod, ug alang sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug alang kanako santos ko, mauray pangayoon ko kanimo, ang angayunta kanako, alang sa 12 dungog ug himaya sa Dios ug kanimo, hinaot paunta. All that I am, all that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my acclaims, the joy and the pain, I make them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory, Lord. I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sound. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa inyong mga pamilya, alas pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kasalanan ug sa tibuok niyang santos sa simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniyang ang hinungdan sa dakong kasadya, ihatag usab kaniya ang kahingpitan sa kalipay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na hibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon, kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, o sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, o usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang kadtong nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ulang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayok sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang ginarian ang loob ang himaya hangtod sa kasalanan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Malausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako ang makalawat kanimo ang panipamulong lamang ng mga ayo. Alang sa mga dili makakalawat karong higayuna,
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, butang, o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihamot ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Kaluy ipagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, sanglit gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, itugot nga makadangat kami sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa Orasio Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan
o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. San Vicente Ferrer. Mga igsuon, usa sa mga nindot nga grasya nga atong nadawat karon mao ang renewal, ang pagkatao pag-usab. Nga ato lang buhaton, magsige lang gid ta og surrender ngadto sa Espiritu Santo ug mosunod ta unsay idiktar sa Espiritu Santo nato matag adlaw sa atong mga buluhaton. So padayon kong mag-awhag nato dinhi nga karong pista pohon, awalan sa atong pista pohon karong Sabado, nga atong buhaton, manghatag ta o mga kaning bundles of mga mga pagkaon, suporta ngadto sa atong labing kabos nga mga kaigsuonan dinhi sa atong parokya. So kung naa mo dihay extra, pwede ninyong ihatod diri simbahan aron ato nang estimate pila ka sakong bugas ang atong paliton. So ang atong deadline karong Miyerkules, ika-Miyerkules o pilay mo abot nga kwarta, mo na among ipalit og bugas, mo sa nay iripak kauban sa mga dilata tingali, niya atong ipanghatag ngadto gyud sa labing ubos. Isip gamay na tong abag usab niining gibuhat karon sa atong gobyerno ug mga kadagkuan. Nya kamo sa mga igsoon nga parokyano sa San Vicente dito sa kaning Barangay Tabla, Barangay San Roque, Barangay Lataban, Barangay Santa Cruz, o dinhi sa San Vicente, kamo dihang medyo arang-arangan o jutay, isip pagsaulog sa atong pista, ngayon sa tamo nga, sa inyong kaugalingong paagi, imbis maghikay ta panahos pista, ipanghatag na lang po ngadto sa inyong silingan ang mga extra-extra ninyo dihang budget. O why extra? Ihatag ang daily extra, aron makasaulog ta sa atong pista nga mapuslanon o makalipay sa Ginoo sa atong mahal na patron San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.